Nahinumduman pa ba ninyo na niyadtong inahan nga COVID positive nga nabuwag sa iyang anak nga masusok nga nag-viral sa social media? Ato siyang pangumustahon na sud mismo sa Barangay Isolation Facility sa Dakbayan sa Subo. Ano yung report? Jubilin Pasaylo doon, sir. Sa tinguhang mapaabot sa mahingtungdan ang iyang hangyo, tuyong mipaila sa iyang kaugalingon si Jubilin Pasayloon sa Sitio Panabang, Barangay Mambaling. Mayo 1, dihang gikuha siya sa ilahang dapit aron dadon sa Barangay Isolation Center. Kugos niya ang iyang 5 palang kabuwan nga anak nga gusto unta niyang dadon kay ang iyang bana person under monitoring man sab ni atong higayuna. Apan wa kini tugti kay negatibo man sa virus ang iyang anak. Og negative ang imong anak, ayaw dada. Nag-viral ang video sa social media nga nagpakita sa panagbuwag sa inahan ug sa anak tungod sa COVID-19. Sa virtual interview, gitug-an ni Jubilin nga negatibo ang iyang 3 ka mga anak ug ang iyang bana gikan sa virus. Samtang si Jubilin anaa pa karon sa isolation facility uban ang siyam ka miyembro sa iyang pamilya. Asymptomatic sila o way gipamati sa lawas busa naglaom silang makapauli na ug makauban ang ilang pamilya. Walay kasudlan silang pamingaw na po isip inahan. Sobrang pamingaw kaya kong anak. Wala pa'y kamuwang-uwang nga nalayo na po. Nga. Sa pagkakaroon, wala pa yak dito. Unsa man gani ang amuang kuan, amuang result. Manang gusto na kami muli, sir, kay wala din nagsuporta gata sa akong anak. Sige lang po sa Facebook nga dahil mo doon ito gatas. Kaya ako sambana, wala sa trabaho. Musubra na siya sa 14 ka adlaw sa BIC ug nariswab ni atong Mayo 15 ug napaubos na usab sa rapid test ni atong Mayo 21. Apan hangtod karon naghuwat pa sila sa resulta. Mayor, unsa may ang ko lang gustong ang concern lang namo is unsa may update sa amo ang sitwasyon diri nga almost 1 month na may dinhi nya wala pa gyud result ang among reswab. Nga sigihan lang after man daw po ani na aman daw po na reswab na sad ang among hibungan is nga nang i-reswab mi nga wala pa man may kahibaw sa among result. Gipasabot sa tigpamaba sa mayor nga dili kini madali-dali sa pagkakaron tungod kay daghan ang backlog sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Di man gud ta kabuot nga wala asymptomatic sila unya ang mga kauban negative ana nga mga factors di man ta kaingon gud nga sige pwede na kakagawa sila man gud gihapon ang atong agdon kay mugawas officially ang resulta mugawas gyud sab dayon siya. Kauban si Marlon Vilgaso ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.